Malipayong adlaw sa grasya kaninyong tanan, mga katilingban Kristohanon, dili lamang dinhi sa balilihan, sa Bohol, sa atong nasod nga Pilipino, kundi katong mga igsoon usab nato nga nawalandong karon sa mga igsoon nato sa gawa sa nasod. Karong adlaw gisugdan na nato ang mga balang adlaw nining maong semana, Holy Week 2024. O karon mo ang Domingo sa pagpasakit sa atong Ginoong Hesukristo, gitawag kini og Passion Sunday o tungod kay nahimong tradisyon nato ang pagpamindita sa mga lukay og palmas, gitawag usab karon og Palm Sunday or Domingo de Ramos sa karaang panahon, but Domingo sa pagpasakit sa atong Ginoong Hesukristo. Gihandom nato karon ang madaugon nga pagsulod ni Hesus dito sa dakbayan ug syudad sa Jerusalem, aron matod pa sa liturhiya, aron pagtibawas o pagtiwas sa ihang buhat, tahas ug misyon pagtubos sa katawhan. Duha ka butang ang akong ipaambit nga pamalandong sa itong panyalandong karong adlaw, mga igsoon. Una, misulod si Hesus sa syudad sa Jerusalem aron pagatubang sa iyahang katapusan, pagatubang sa iyang umaabot nga kamatayon. Maningog, this is the beginning of the end. Kita sa atong kinabuhi sama ni Hesus, daghan kitag atubangon nga mga katapusan sa atong kinabuhi. Ang mga ulitawog dalaga nga paingon na magminyo, moatubang sila sa katapusan sa ilang pagasinggad. Una, ang mga tao nga gikan sa active service paingon mo retire, moatubang sila sa gitawag og retirement. Ang mga tao nga nagsugod og eskwela, seminaryo, misulod sa kumbento, ang mga seminaristas o ang mga novice, muatubang sa kamatuoran nga sila ordinahan sa pagkapari or muhimo silang religious profession o manamilit sa ilang karaang kinabuhi, musulod sa bag-ong kinabuhi. O ang pinakadako nga atubangon nato mao ang gitawag og kamatayon. Si Jesus nagigatubang sa iyang katapusan, sa iyang kamatayon, katapusan pagtapos iyang misyon sa kalibutan, diya sa tumang kaisog, katumang kamaisogon. Ikaduha, ang kasawlugan nato karon, nagpahinumdom ka nato nga sa pagatubang ni Hesus sa katapusan, pagtapos sa iyang misyon, nagpaubos siya, misakay siya asno. Ang iyang gisakyan, dili kabayo. Unsa man ang asno sa karaang panahon, ang asno isa sa ka simbolo sa mapaubsanon. Kay ang asno dili sakyanan sa mga hari kaniadto, dili sakyanan sa bantugang mga tao. Kay ang sakyanan sa bantugang mga tao, mga hari kaniadto, mao man ang kabayo. Apan ang gisakyan ni Hesus asno. Nagpasabot kini sa iyang pagpaubos, pagpakigsama kanato sama sa ikaduhang pagbasa karon sa sulat ni San Pablo nga si Hesus wa makigtupong sa Dios. Kita sa itong kinabuhi, usahay sa kinabuhi mo angay ta kanunay magsakay kabayo. Kay gusto kita nga kita maoy taas, kita maoy habog, kita maoy dungganan, kita maoy inila, so kita kanunay ang muangay nga magsakay kabayo. Apan gipahinumduman kita sa pagpaubos ni Hesus nga misakay og asno. Kita nga mga professionals, kita nga mga dagko nagranggo, ayaw kalimti ang atong makaigsuunan nga wa makaabot sa atong naabot. Hinumdumi ang Ginoo nga nagsakay asno. Kamo nga mga taas na og mga naabtan sa inyong pag-eskwela. Ayaw kalimti ang mga tao nga wain tao'y nakabot nga edukasyon o ibang kaagad. Si Hesus nagsakay kanunay og asno. Kamo nga mga milyonaryo, kamo nga mga kwartahan, kamo nga mga adunahan, ayaw kalimti ang mga ubos, mga nagkamalisod nini kinabuhian. Ayaw silang tamaya. Kita, kamo nga mga hinlo o mga maayo og panit, mga maayo og kutis, mga maayo beauty, ayaw tamaya ang mga batigdagway o mga apiki og sibidaon og naong. Pagpaubos sa kaugalingon, sakay og asno. Ayaw panganduyan nga sa kanunay magsakay kitag kabayo. Kay si Hesus misakay karon og asno, timaylan sa iyang pagpaubos, pagpakigsama kanato, bisan siya Dios o bisan siya anak sa Amahan. Daigo na to ang Dios o ato siyang pasalamatan.